Una sa tumisgutanan kanubutaga mga kaigsunan na kapin sa 50 ka mga graduate sa Subo na sulod sa top 10. Iningilngigan ng mga balita mahigala good news ni. Bisan pa man mga kaigalaan sa naagian sa Subo nga duha ka mga dagko nga katalagman. Ang linog o ang bagyo nga Tino apan ang resilience sa mga Subuano napakita gyud, Pinaagi sa mga board examinations, nga ang mga Subuanon mahigala mga eskwelahan sa Subo ni kumbate gyud mga sukintig paminaw. So karon 50 ka mga graduates kapin dinhi sa Subo ang nasod sa top 10 sa licensure examination for teachers sa elementary ug secondary level. Straight to the point. Congratulations no sa ato mga bag-o mahigala mga teachers. Sa maong gidaghanon 44 ni ini ang gikan sa Cebu Normal University. Samtang ang top 1 sa elementary ug secondary level pulos gikan gihapon sa CNU. Ug samtang dunay tagadakbayan sa Bugo nga biktima sa linog nalandig sab sa top 10 sa elementary level. Ato ni tagag pagtagad Lubontaga mahigala, congratulations sa mga bag-o mga teachers. Unya tagaan tani pagtagad makigalaan kay nagpakita kini sa pagka-resilience mahigala sa mga Subuanon. Nga bisan pa man sa mga pagsulay, ni pakita og pagbarog og pagpadayon move forward mahigala og padayon mahigala sa kini ni ang paglaom no naghatag ni paglaom naghatag ni mahigala og dugang kadasig labi na kato mga biktima sab sa maong mga katalagman. Straight to the point. Sa laing bahin mga kaigalan, National Bureau of Investigation niduso na sa ilang findings ngadto sa Department of Justice sa gihimo nilang investigasyon sa mga flood control projects.